Sa unang pagbasa, dunay nindot kaayo nga pagtulunan ang mga tao samtang nagsigi silag kuyog ni Moises, sige silag kaon adtong mga hug nga pagkaon kadtong mana, kaon adtong mga tukmo nga manganha sa ilang kampo inig kagabi, inom adtong tubig nga naggawas adtong bato sa disyerto. Sa sige nilang balik-balik og kaon ani inom, gipulan sila. Ang ilang tawag, gipulan nami aning pagkaong way lami. Nya ila pag yung girilit nga mga matay kuno sila didto sa disyerto. Unsa man to? Reklamo. Kining atong pagreklamo, bisag 40 ng daghanang gihatag sa Ginoo, nya reklamo lang gyapon ta. Unsa may resulta? Nanggawas ang mga bitin nga mipaak nila og daghan kay nangamatay. Wa ni lami akong naong nganong brown papution. Way lami ning akong buhok ngano ning itom ay moong blonde. Way lami ning akong kaugalingon nganong gihimo kong babay nga maibog man kong babay. Nag same-sex relationship. Way lami ining akong kinabuhi nga laki akong lawas pero laki akong maibgan. Gihimo na sa natong babay ang mga laki. Reklamo ba? Way lami ining kinabuhi pari, lonely kaayo. Secret. Reklamo lagi. Kamo wa mo magsigreklamo, kamo mga asawa, wa mo magsigreklamo sa inyong bana. Sige. Gipulan ako aning tawhana, lami na kay ning hiluan. Nya ang laki sa dito giingon sa sus kaluod na gyud naong ning animal. Nya magsige mo reklamo, manggawas ang sakit, sakit nga sinultihan, sakit nga mga tinan-awan ug sakit nga mga binuhatan, hangtod mga matay gyud mo. Mao na siya ang pagkareklamador. Hunongon na ni nato. Kanus-a man sad sila naayo sa dihang miluhod na pod sila og nangamuyo pinaagi ni Moises. Iampo mi sa Ginoo, nakasala mi sa among pagbagulbol. Giayo na sa sila sa Ginoo. Nya, saban, muhunong na mo anang inyong pagkareklamador. Muhunong. Mayo. Naluya kay tingong ba? Muhunong. Ala, sige, padayon kita ani. Karon si Kristo sa atong ebanghelyo nagpakita nga matud pa niya ang tanan nga akong gibuhat o gisulti kaninyo. Unsa man? Dili na ako, pulos gid na gikan sa akong amahan. Igo ra gyud kong gabuhat sa gusto sa akong amahan nga ipabuhat, og igo ra sad kong nagsulti unsay ipasulti sa akong amahan. Nindota na no? Kani di ang pagkamasinugtanon mga igsoon, mag-agad ra gid ta sa authority. The authority over us. Og kinsa may authority nato? Ang Ginoo ra gyud. Kay nga naman, siya may naghatag nato. Siya naghatag oy. Pangutana ko na mos Ginoo inig uli ninyo. Ako sad mangutana sa ko ighumas misa, nganong imo man kong gipari? Nganong napari man ko? Unsa may gusto nimo? Nindot kayo. Pangutana ra gud, nganong naminyo man ko? Nya ang uban sad mangutana, nganong wa man jud ko kauyab? Ano ba? Gusto biya ta ko, pero nganong wa man gyud bisag usa? Na anon dihay murag minus-minus na kugnaong, ngano mang dali man kayo, nakaduha pag yung kauyab. Ako hinoong porting paningkamot, wa man ginoon. Pangutana, ayaw usag reklamo. Ngano maning nangabit maning akong bana. Mangutana ka. Ayaw pagtubag-tubag nga ikaw ra. Buangon gina siya, sa una pa gina siya. So sa uyab pa misuna, buangon man gina siya. Napugos lang ko anak, kay gitukhang manggug ko. Wap alang ko ato mamabdos, sus, minyo mo ko aning buang-buang dako.
Magsikag yaw-yaw inana ba? Ay na lang. Pangutana na las Ginoo. Naaman gid siya tubag. Diha bitaron sa ako mangayo bita kog pasaylo aning ato mga nibang nagsige ba og communicate nako sa through text o sa messenger. Na ako'y basahonon dito mga almost 700 or 800 pa ba na ka messages. Na nagoy uban mo reklamo na gud nako pader wa pa magyud ko nimo tubaga. Sunan ka nga akong gitubag karon pizza 18 pa. Sa text lang na. Niya to na dito'y nakatatak mga 491 pag naog ron nako sugda nako ganiha mga alas 3 media nako basa-basa. Pag naog nako karon uy niabot naman sa 491 ako wala naman tingali ni katapusan. Unsa may nindot nila dito dili ba ya tanan ni donate jutay ra may ni donate sobras katungaan ni akong basahonon nagpatambag nangutana. Father, mao ni akong sitwasyon unsa kay gustos Ginoo no? Sinan ka? Pangutan-on ko nganong gikulata siya siyang bana unsa kay gustos Ginoo Father nganong nangulatam ning akong bana nako unsa may labot nako aning ilang kinulatahay didto nga umang ko maminyo ang akong mga anak Father din agyon mutagad nako mura nako nilagi sa likway unsa kay gustos Ginoo magkabuang sa tao kong kwenta Lord unsa may gusto nimo ani nga wa nam ni tagda ana Porting hangyo na ko sa Ginoo Pader nga maayo ko ani akong kanser. Wa magyud maayo Pader, mura naman nung kog naluyag maayo. Ang imo na lang yung humili akong gipaminaw. Nako kanusa ka ni siya mohunong og paminaw Lord. Mamatay. Ano bang nya unsaon nako pagtubag? Magkabuang kog pangutana sa Ginoo. Nya nigpangutana nako sa Ginoo no, naagid siya tubag. Nya motubag din sila nako. Pader, daghan nagyud ko gipangutana nga mga pari. Ikaw pagi nakatubag nga natagbaw gyud ko. Wala ba? Ako napatay na karon taon-taon. Kay adtong sa gumungutana sa Ginoo, di ko magkwenta Di ko magpinsar unsay akong itubag kay ug ako lay magtubag-tubag, mas stress ko aning ilang mga pangutana Sunan ka na hastas iyang utang ako'y pangutanon unsaon kuno pagsulbad. Pader dako na jud kay kong utang purti na kong paningkamot pader unsaon ka nako ani pagsulbad nako mauna ni ron. Ako naman ay pasulbaron silang utang nako may pagmo-donate ka dire. Sa kung una-una ba may pagmo-donate ni siya sulbad pa niyang utang. Ako sang pikhan-pikhan usahay ko nga naabiyay panahon Brad nga mo donate sa simbahan sulbaron sa Ginoo ang atong utang sa tagpila man inyong slots pa moingon man sa ako dayon tagaan og presyo naay tag 2,000 nga hope and opportunity ana para nis among project na say tag 1,000 siya kana lang 1,000 pader pwede to gives. Ako mao gini na inang nakautang ni kana gyud mga two gives gyud mao gini na hinungdan mangutana hasta sa salat ba mangutana pwede two gives pa din o pwede ra take your time ana ba ko pero kani ba ang Ginoo na magyud tubag na siya tubag nato bisag unsa na ka complicated ang imong sitwasyon bisan ganig naa nakasba-ba sa kamatayon naagyo tubag ang Ginoo pinaagi sa mga tao nga gipiyalan sa Ginoo nga motubag nimo ayaw lang gyud pagsalig anang imong tubag-tubag pangonsulta atong gamiton ang Christian community namtay mga pari nay mga madre nasa mga aktibo sa simbahan nga gipanghatagan sa gift of discernment ba ayaw pagsaligan ng imong kaugalingong abilidad tungod lang kay may kay kamorosaryo tungod lang kay baga na kay na imong tuhod anang imong siging luho diha nya may na kay kang mutubag dili ako gani nga pare sige man lag-ingon nga nindot kuno paminaw akong humili pero naasa koy akong problema nga di nako matubag ang makatubag ang madre ra gyud bitaw na naagi bitaw mo konsulta sa ko naman sa ko mga friends good kamura din na friends di ay nasa ko konsulta sa ko nadaghan sa ko mga problema nga di sad nako matubag nga adto sad ko maminaw nila nga inigtubag sa nila nako makaana sa ko Lord nganong wa man ko nimo tagai aning maong klases tubag nindot lagi ang ilang nakita nga wa ko kakita
Nya mingong Ginoo, imo na lang gid tanan. Imo na lang tanan. Wa na ka magkinahanglan og tabang. Mas may nang mahingnahan lang kag tabang aron maka-feel ka nga you are not self-sufficient. Kay base niyag mulabaw na hinuon kanako. We need God. We need the people of God. Mao na ang simbahan. Mao nang di ta mag kinaugalingon. Maubitan nang moingon ko, kumusta man inyong relasyon sa inyong silingan? Kumusta man ang inyo dihang paghigugmaay isip managsilingan? Kay importante kay nang silingan, oy. Masangpit na nimo. Yang magluos na lang ka dihag butang og ali para nga di siya makaanha sa inyong balay. Kinsa may imong sangpiton og magkinaunsa ka diha. Na murag duha ka kaso ang akong nadungog nga nasunog ang balay nga nahurot og kamatay ang didto sa sulod. Wa makatabang ang silingan kay ang nakita sa silingan aso. Nya taas man kay koral. Nya ang balay pulos na ay birha. Ahurot gyud sila kamatay didto. Og wa patatoy koral, nya wa say birha, magsigi unta tugsuod ang kawatan. Nya kay nasunog man pagsuod sa kawatan, tabangon unta to sila. Nya human kawaton nito ila mga butang. Pero luwas unta to sila. Ang tutok mo muna ko. Hindi na tinood. Maluwas gyud ka kay ini kakita. Uy, kayo mo na. Aso isa nagsilab og basura. Nya siyagit ka, sirado kaing balay, napay koral puting taasa. Ahurot yung kamatay dito. Ngao na ang ato sang kinabuhi kung kita-kita na lang sad maoy magbuot, mga matay gid ta. Mo na ingos Kristo, kung di mo motuo nako nga ako mao ako, mga matay gid mo aning kalibutana. Kay ang akong Pinoy-anan dili dinhi. Pasabot og motuo mo nako, musubay musdalan akong subayon og mga buhi mong tanan. Mao na kita sa dinhi karon nagsimba man ta, subay sa Ginoo. Naa kay problema pangutanas Ginoo. Unya inigsulti sad sa Ginoo pinaagi sa iyang mga instrumento or sa inspiration bakas imong kinabuhi or diha bakas Bible, sunda ayaw pagreklamo. Inigingos Ginoo, higugmaalan ng imong ugangan nga sigig libak nimo, pasayloalan nagkapituan kapito. Ayaw pag di sad madalod, oy nag-abusar naman sad ni siya nako, sad sobra naman sad ni iyang gibot. Ayaw. Pasayloa dayon. Kanang imong bana nga nangabit, higugmaa lang na apil ang iyang kabit. Ana, o di, ayaw na pa yun. Unya Lord, magsigila dig abusar, di gini mausab ning panuway dako. Ayaw. Higugmaa. Hangtod mo mga matay, kay muagi rata dinhi aning kalibutana. O gusto gid yang musubay padong daan sa impyerno, ayaw na lang pagsigigyaw-yaw, padayon sa imong journey with the Lord. No? Ay mugtuo diha. Nindog lang ta.